Asa man tong ako ang kakuan diri ka-chat diri. Matay di gid ko magtuwa to bang mauyab gid to nako kay gwapa gid siya gid, gwapa gid as in unya. Puti ka nya. Sa na itong makaabi na ako makadagit pa ko. Mamang gid yuro ni ilahang balay gid diri kay ingon iyang ingon diri kay libunan man gid daw unya kuan murag bitin ang dalan mao gid dito sa unahan be. Uy. Murag nindot gid ni nga sign. Murag mo na gid ilang balay gyud. Ito ra siya nagsilig-silihig. Grabe kabutan gid ani gid nindot gid ni siya pamisitaan, misitan lang gid ko ani ron. Ay, grabe ba ni kasamok ning balay oy. Bago pa ko nakaabot, daghan na pay hugaw. Mo na gyud. Pagka gid kaayo ni Munay oy. Di gid basta-basta. Hola mami, kami din Dubai. Ako na tunggit yung murag lami gid. Ay, ayo. O sabay ato. Tubag iyang papa. Call kanang pwede mo dayon call. Ikaw pa. Dayon lang. Kani gisugdan na gitas papa. Sugdan na tong alamat. Uy. Hay langga. Sim. Next step. Tabang ta. Ako'y hawid ani langga. Sino siya nilakaw? Magpa-hard to get to siya. Kani mo akong ganahan. Women. Palangga. Uy, ang silhig.